everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkol sa rihas. Di ko makamao mo drive. Aray! Di man gani ko kamaong mo drive og bike kini na bakang sakinan. May paman ko ni mo, oy. Kamamang ko mo dyan, magkariton. Dali na. Mudagan tas akong kilig. Ablihan ta na. Aron kagawas na rin. Dali tayo. Pwede. Sakpan din ta diha. Ha? Una asa day ta. Sunod na ako. May lain pag-gawsan ng dini. Ako rin may baw. Unsa? Sirado ninda kong gate. Asa man na siya? Usa na ipasabutan na sinapyo. Niya pa din si Nining. Sigurado ka, Agaon? Dali, dali. Tuyo ko taga palibot ni building. Oh, Dali. Warden! Diya kas tuong bahin. Oh. Tantang ako. Ari sa uwang bahin. Mag-abot tas tunga. Pagdali. Patay na tayo ni. Pulos na kong simentong paril ang niya sa tunga tubangan. O watay kalutsan. Diha ka masayop. Kennedy ay. Oh. Gamayng bangag pa doon sa upos. Kanal ni. Og sampay na sa kala sa gawas. Ining abandonadong building. Unsa? Muna ko. Ay, dali dayon. Sige na dayon. Sunod dayon. Oo, itay. Aray. Niot ko sa gamayng bangag. Buntangi. Aray, ang gagkasakit. Oto lang yun. Ang naedyo pawos ang imong lawas. Lisod kaayo. Kamangkot. Igwad mangkot kay kang sampot. Sa tinin ako nga natural mani. Sa ginanggot. Ato sa lagyan ang kasakit. Kaya lagi na mo. Sa na? Ang gingon ni mong demonyo. Unsa? Ang dali na diha. Tingaling mo at tagta. Lisod lagi kaayo. Pinasasan mo ko na akong kamot. Kaya lagi na ni mong lagi. Adja! Unsay adya? Kita ko na sa TV. Ingon gani og Adja. Kaya mo yan. Sinapyo. Unsa na? Wagit, Agaon. Imposible. Iyon na unsa nang gigunita ni mo. Napuritan ko ni Agaon. Sako nga may sud nga mga lata og putaw. Oh, kun mao. Managkasuod din dili ato. Dili ato. Usay pa sa mo Agaon. May scavenger nga nakasuod din Mamasurahay. Mao ba, Agaon? Ganito. Tanawa sinapyo. Lama sa tulob sa lapo kong yuta, Agaon. Gamay kining usa. Di pasabot ka. Tunob kini sa bata. Kining usa. Kang nining yun eh. Wa pagisiguro sa magkapalayo si Rapyo. Pis ko pagayang lama sa tunob. Pagdali. Sunod na din mga lama sa tunob. Dali! Patik, Agaon, patik! Hait ka yun! Aray, ay, mihuot yun lagi akong sampot. Oto na yun. Para nagmakautot ka. Lisura ini, uy. Gamay kang lungag, gamay kang bangag lagi. Di anak ko! Sirapyo ka ron. Come to Papa! Patay na tayo ni. Ay, Inday, sakit kaayo. Tirahan ta ka ha. Ato sa lang ang kasakit. Kaysa mamatay ka din eh. Sige. Kay, naibot kito ni mo. Da, lusot lagi ka sa bangag. Yan, ang baho din eh. Natural. Kanal good ni good. Manghugaw og baho pagyod. Na, udlos ka. Dili, uy. Antos oy. Giluwad ko sa May baho. nanang ni kaysa madedbol ka. Di ba? Madedbol tando ha. Dili, sunod ka yun. Tara, Agaon. Ni alahos din ang mga lama sa tulob. May gamay na yung bangag din Labi siguro, Agaon. Ni asa sud din eh. Husto ka. Sundan ta siya. Pagdali! Ako pinabanduan mo. Pagdali! Oo, musur ko din eh. Ay! Oh, Ay! oh, Ay! nga naman ka.
Mihuot ang akong tiyan agaw. Muna gidangan. Di mo gawas siya. Pagdali! Tapang agaw. Tapa. Bira ako. Tapa. Mihuot ang akong tiyan. Dali! At di ta makasudo agaw na eh. Ay, posto. Lilia si Rapio. Tanawa, asa lusot. Dali! Ha? Pero agaw, di kasunag ako lawas. Muhuot lagi ang akong tiyan. Bangag. Bangag sa ilong. Isuod sa gamay bangag ka na imong tonto. Gusto no? Pagdalip, dali! Agaw. Ano yan? Kada. Oh. Kada, usa na! Kanal kini agaw. Ug sa tanaw ko, tuwa pa doon sa gawas ining abandonadong building. Kun mo, tuwan na sila sa gawas karon. Bangag sa ilong! Ayaw iagin sa libaong ang kariton. Sakit din ako. Hindi lang yun ha. Nagwa ano, ilam sa kariton. Paglog ko yun, ayaw di ka makita. Ya, asat. Ako'y bahala. Ikaw kawawa. Unsa? Pagdali si Rapio, armadlan ta sila. Pagkus pagpadagan sa sakyanan, oy! Oo, gaon! Oo! Kariot! Ihunong ang kariton. Pagdali, hunong! Gaon, diriyot ko maliksing bata! Kanaog! Susihan kariton, dali! Masura man ha! Nagduda kong nariya magtago si Nining! Kiusa ko di mo sa paggunahon agaw. Usa may labot sa bata! Bangag sa ilong! Nalimot ka? May nabutang kang dakong sako nga may suod nga lata o putaw? O gamay lama sa tunog nga ito nakita? Posibleng siya mong bata si Rapio! Kahanggaw gid nako. Bitaw mo? Sige na. Mintas mo sa bata. Doong inisikiran. Sige na! Hoy! Ikaw! Oh, ngano? Hanggaw ka? Oh, usa! Tamaw ka mo drive o dili? At baka, nag-practice pa ka. Ngano driyot man ko ni mo dasmagi? Tribida ni bata ay. Ikaw, kontrabida. Unsa? Siging unsa. Drama kay kayda. Animal kayong tulso ni mong bata ka! Ngi, unsa ko. Kuto kay imong tudson. Ay, napagtaka istorya! Unsay istorya na kanito ni mo? Buta ka? Unsay buta? Kita kang basura, mangutara pa jud ka. Ay ko ilara, susihon ko na bit. Hoy! Magbungkaw ng akong mga basura, ay! Wa tindi! Kinsa ba imong gipangita? Wag ka na ilabot! Di ka na! Da, sipat lagi ka. Tuan na sila, oy! Gawas na das imbon ng imong gitaguan, oy! Asa naman sila? Ha? Asa na? What na? Kuyawan ako eh. Reyna, good ni! Reyna's kabuang! Bright kay kuno! Bisag wa ko maka-eskwela, no? Reyna ang imongan. Oh, ikaw. Kinsa ganit ba? Nining. Tawal ako ate Nining. Nindot da, nanakoy ate. Ganahan ko, ana. May ganata ha. Bisag igsuon pa. Salamat, Reyna. Kiluwas ko ni mo. Pero, pas mong bitok ta. Ha? Sayang manggod ka itong gipamunit na ko sa abandonadong building, good. Hapit na good tumapuno sa lata o puthaw ang sako. Sorry ha. Pero okay ra. Tagayan pamantag madalihan siya. Hmm? Dali, sakay dayon. Sakay na. Sa asa? Ang magsa barko sa kariton. Wa na warden account! Wa talaga siya makita! Bangag sa ilong! Ihunong kinisikiran, pagdali! Ipadaplen! Agawn! Ah! Ayay! Warden agawn! Mao na kinigiingon ko ni mo si Rapio.
Na problema na kita gumikan si mong kadangag. Pasino ako agaw? Kinsa may magdahong... Hilom! Agaw. Tingay mo ka. Sumuha. Imo almas ako nga baba. Dagan ko kasawa. Dagan ko kasawa. Kasawa? Nuy kay siya ko mawa ko. Sa sunod, kung unsa gani ako imando kanimo si Rapyo, maoy buhata, nagkasabot ka? Agaw. Dili ta matuog si Rapyo. Hangtod nga makita ang animal nga nining. Matuman Warden. Agawon. Agawon? Samanta ini parang padong, ha? Sa downtown, may importante kong kamiting karon. Pero dili ko gustong mulakaw ka. Kinalang pabuton ko nimo. Kay human sa kong meeting, padayon nung tagpagpangita ni Nining. Oh, Warden, agawon. Ayan na ta, ate. Gawas na din sa kariton. Saan yung napita? Mao ni akong mansyon. Kaya ang building? Oh, ni ate sa sud sa karaang building. Abandonado gihapon ni. Kita ka? Gipang lumutan ng mga simentong bongbong sa palibot. Unya, wa pagyoy atop. Bitaw, no? Ang nakalahi ini, kini aradapin sa dan, ug werdag kong parel og gate nga nagtuyok ini. Dili pareha sa abandonadong building nga imong gigikanan. Maog yun. Dini ka na ha? Unya, asa man ka? Huwat lang ka dinhi ate Nining. Hibaw ko, gigutom ka na. Mangita kong atong makaon. Arin ako ha. Pag-amping, Reyna. Oh, ate! Kaputan ni Reyna. Wa pag ko pasagdi sa Ginoo. Naluwas ko gikan sa impyernong dapit. Pero, unsa may akong kaugmaon nga nagpaabot din niya. Unsa man. Malipay gyud sa ate Nining ini. Nagadalihan siya ko gamay. Minalang, nakapalat kog pansit. Nya, ni apagyud ko'y dang ukay-ukay para ni ate. Oh, hala, si Papad nako. Parts! Parts putol! Parts! Oh, uy! Parts rin ah! Huwatsa! Ang ubudagan ko nga putol maning usa kong tiil sa kaman. Unsay akong ikaalagat sa akong paparts ha? Uli-una ta sa mansyon. Mansyon ba? Sa ato kong gipuy-an. Ay, oo, day no. Tana dayon. O nya na siguro, wow, papukuyagi hindi. Wa pa'y nagpalimpyas sapatos taon. Wa pa sa'y nagpahilot. Wa sa'y milimos. Pas mong watistiyan ko aning kalakiha, oy. Kita ka ini? Oh, uy, kumot sa pansit. Oh, kadaghan kong kanuna na. Mura ka magbitayon nun sa Bilibid Prison. Mo-request mo na sila sa ilang paboritong pagkaon. Mukaon magmayo kung bitayo na. Why sure ni mo, oy? Daggan mo kung kayo nang giputos ni mong kanon. Tingaling mausik na. Mahal na ba kayong bukas? Sukan nga, paghitabo nga, kusog kayong linog o bagyo, porti ng mahala. Ha? Tinuod bitaw na parts. Ang bugas ron ka na kinamahalan. Sa una, 1,008 karon, 2,004 na. Mapahimuslano ng mga negosyante diyang mga pikotog mata. Way labot akong amigo, anak. Inay mo, paubos, may pasa ka hinoon pag-ayos mga palitunon, bugas, mantika, lakip ng kurinti, ug uban pang mga balayran na niya. Gihilantan ka? Oh, wow, anong hilantan man? Abi ko, gidagaw ka. Usa? Oy, bidasan din akong Magtakamalanggot kang yaw-yaw good. Basta taas kayong hilanat, mo man na siya. Oh. Magsalimuang man na. Itaw, yes. Pars putol, oh, nakiisulti. unsa man?
na ati bisita sa mansyon. Ha? Bisita? Kinsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.